bay. Bay. No. Bay, nagis ko bay. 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 Lah. Nagis ko. Nagis ko. Kita. Bay, nagis ko bay. Bay. Asa man dapitan disko bay? Tentu daw sa. Randalul. Nado diskon to. Tara, usa may dugayo. Nah. Itu tak apa doi, belum diskurang deh. Bagaimana ta? Ops, ulong sa. Lagi bantay. Aku ni bala na, aku na. Dah diskor Roger. Oi. Nah, ngano man? Nah daw. Ajud dah. Ajud Dia bikas Roger. Ay pwede man. Kung namo entrance. Lain entrance sir. Oh, gamay-gamay naman. 250 ra. Tay, 50 daw. Amay 250. dah. Tay. Tayo, ugao. Dah. Ako dia. Kok kulang. Kau berpikir lo pulang gini ay. Oh, dah kok kulang. Kan ay. Unya, kulang man yung kwarta. Nya man to pamudre. Mas maayo panguli boy. Kaum nato ni, unta kwarta. Kamayo ta. Mas maayo yung pambayad ta karena kunan ng kwarta. Sige, di. Kana may saktong plano nyo. Mas maayo mamayot mo. Alakon mo. Balik ka mo tig na mo kwarta. Patay, wag kang lagi bayad bayay. Bukan kwarta ni. Lagi baik lagi tu dong. Ya. Dah kacau kira bodoh bay. Mudah sarai bagi tani mo na andre dakan jauh. Bay pag manguli ka dito ta kung malay dito ba. Bayo din na bro. Dito ta pag disco. Ha. Asa marong saus di mo bay. Ba ka ni. Asal saus. Saus dia. Saus bagi kulitan dia dai. Dili belayo ta. Akan duduk. Hey, what's up mga kukuk? Shout out dahil ko kay Marjun sa YouTube ni channel siguro niya o kang G-Love sa iyang YouTube channel o kay Charis Puintis o kay katong tagabayog nag-comment siya pa shout out wa man niya kuha niya ngalan o maorto guys o shout out na lang ko sa nag-report sa mga feeds tol nganong gi-report man nimo among feeds nga wala man ta labot nimo og maorto tol og sa mga viewers na mo diha tabangan man ninyo malambo among subscribers pabuton nyo 1k subscribers bag-o pa mulantaw sa among channel palihog na lang kog subscribe og pakipindot sa bell button para updated ka sa among mga bagong video o mga to guys daghang salamat sa tanan unta suportaran nyo ang Sibugay Tabines ang amuan lang page ron guys gilahi na mo og pangalan kay hindi naman pwede ang Sibugay Tabines Sibugay Viners na lang among gibutang og salamat mga kukok what's up thank you.